So sa kuapod nga na-experience atong na gahapon sa May 17 kana bitong another na pud na ba nga kanang healing, Sunday healing din. Kato kanang na-experience jud nako kanang ang kana bitong kalayo bitaw nga kanang gikan sa Ginoo bitaw kay kanang grabe siya ka kuan ba kanang first time to nako nga kana bitong mura jud siya giuyog ang akong tibok nako nga diri sa kuan din sa sulod nako din kanang feel nako nga ako ra usara ang kanang sa akong palibot nga anak ko kabati nga kanang napaday ko tapad nako na ana ba din kato nga kanang but before Diana kay kanang sa worship pa lang jud daan sa worship pa lang grabe ka power gyud kay sa ngatan sa worship pa lang nga kanabitang ang presensya sa Ginoo kinang nagtawag na jud ba nga kanabitang nanay pagkutaw pag-abot sa dito na jud sa kanang naghealing na jud dito nga part nga kanang nabati na jud nako bitaw nga ang kalayo na bitaw jud nga mura kanang tibok lawas nimo ba nga niinit jud siya ba nga nabati na kung kanabang nadyoy kinang gikuha bitaw si God nga kanang kay sa ko man gud nga kanang giba nga Lord kanang gusto jud ko nga kanang ma-deliver ani ba nga ako nang gitinguha but di man jud na sa dayon pero kato bitaw nga kanang grabe gyud kanang if tinguhaon jud nimo ang kanabitang imong gipang kanabitang imo kanang nakay pangayoon sa Ginoo bitaw nga gusto ka nga mahimong gawas nun no nga dito nga kanang ato nga kanang instantly nga kanang na-feel nako ang presence ni God ang grabe nga kanang kalayo bitaw nga nadyoy kanang parichog kana bitong kanya nagtuyok ba sa kuang kinasuluran din ito nga kanang kanjud siya kanang grabe jud nga power jud sa isang tanan makaingon jud ka nga kanabang nabati na ko nga marag na kanabang marag hugot bitaw siya nga natanggong sa mga kanang gihulbot bitaw sa Ginoo kanang nagihulbot bitaw nga ato nga kanang na feel nako ang kanang kagaan sa akong pamati nga grabe jud kay ang gahom sa Ginoo nga na experience na ko ba so mara ta